kalisod na pag-ayo. Ilang pangutana ron mga doktor tubagan ninyo. Unsa ni sakita kalisod mi pag-ayo, nganong hangtod karon wala pa mahanap. Gihilantan gisubawan giubo mo doon ninyo. Daghan ang nagreklamo kay COVID suspek ninyo. Testing ang hinungdan giuburag gihilantan. Ining abot sa resulta makupit sila. Kinsay angay na mo karon pagatuuhan. Sakit nga kinaraan inanay giwagtang. Unsay ikatabang naong ang kitaptapan. Makita taang mo ang unsa sa kalibutan. Daghang di na mahadlok, sa balay di na moloklok. Virus o di matapos kita. Atong gobyerno ron kalisod na pag-ayo. Daghang taga-bukid di na motuo sa COVID. Testing ang hinungdan giuburag gihilantan. Inig abot sa resulta makupit sila. Kinsay angay na mo karon pagatuuhan. Sakit nga kinaraan inanay giwagtang. Unsay ikatabang naong ang kitaptapan. Makita taang mo ang unsa siyas kalibutan. Daghang di na mahadlok, sa balay di na moloklok. Virus o di matapos kita. Kalisod na pag-ayo. Ilang pangutana ron doktor tubagan ninyo. Unsay ikatabang naong ang kitaptapan. Makita taang ang unsa sa kalibutan. Daghang di na mahadlok, sa balay di na moloklok. Virus o di matapos kita. Daghang di na mahadlok, sa balay di na moloklok. Virus o di matapos kita. Virus o di matapos kita. Thank you. Tayo na magsuporta sa akong channel. Alimo ko'y Tris Buhakhak. Shout out ko sa akong mga supporters. Arin ako mo ma-shout out uban nga mga supporters sa Janwa Mix TV. Arin ako ma-shout out sa akong channel kay ang amo-amo kong video taas ra kayo. So padayon na mo mag-subscribe, like and share nya comment kay so 1K subscriber na ko nya. Daghang salamat sa iyong pag-subscribe nya. Okay? Nya shout out ko di sa ako ang supporter no. Shout out ko ni Chiskab Kabunita og sa iyang kapika sa kinabuhi nga si Dave Kabunita sa kawasan nasod. Kumusta mo diyang tanan? Kumusta mo diyang tanan? Nya kana ang amping-amping lang yapon ta padayon sa tuang panahon karon. Shout out po sa kong idol nga si Michael Tampos. Kusog kayo mo suporta sa Tris Buhakhak. Die hard kini siya si idol Michael Tampos. Shout out po ko diha ni Bibon Suli Vlog, Tomas Diktahan, Will Villamor. Daghang salamat ninyo nya ako mo tagaan sa masipang pakpak dito. Siljan CG, Iwin Largo, Michael Ali,
Parihan ako ni gani siya ka apelido Ali. Ang iyang apelido Ali. Franz Wax Lantayo. Ni Idol Ejikim, muhatag ko ni siya natog idea sa iyahang mga pasiaw o uban nga niyang mga akuan. Idea sa pati sa script. Evangelista Family, Leo Hasper. Sa mga Evangelista Family ni, Leo Hasper, Kent Leonard o Junilia nga mao'y pirming nagsuporta sa Tris Buhakak. Kain salamat ninyo. Og ingon mo sab sa ato ang idol dinha sa Liti, Manol Gutiay uban sa tulo niya ka mga anak kasi kuan Sit ug Lister ug yung anak nga babae. O daghang kay salamat ninyo mga supporters. Unya padayon lang mong mag-like, share ug comment sa ako ang kuan kana ang channel Alimukoy Tris Buhakak. Unya shout out po dahil ko aning ako ang uban diri o niya ako ni ukayunon diri daghan o France Riami Malipay Biray Vicente Miguelin daghang salamat nya Jan Ray Tagaraw Bistas ato ning shout out sila kay mao guni kalipay sa mga supporter nga madunggan ang ilahang tingog nga mabasa ang inyong mga comment. Basta ako lang mo kaya na ako gini siyang i-shout out. Na asahay nga happy na nila was out sa man itutong tugsok. Leo Girl Lozero. Shout out sila. Daghang salamat sa inyong pagsuporta. Ato gini nga tagag higayon ang pag-shout out. Vicente Miguelin. Okay? Shout out po ko sa akong mga kumpare ni Pare Bobby Trosyo diha sa Toledo City og ni Mads Ninit. Daghang salamat niyo sa inyong pagsuporta pagtan-aw sa Tris Buhakak. Shout out po ko sa akong tanang mga parinti nga kana ang nagsunod yun kay ako nagunay ilahang kaapelido mga Sabalandi family gikan sa Prinsa Hingat Munan ngadto sa Duangan tanang mga Sabalandi supporters daghang salamat niyo sa inyong pagsuporta nako na inyo kong makit-an sa atong channel Alimukoy Tris Buhakak ug sa Janwa Mix TV. Og shout out po nako akong pamilya diha sa Masbate ang pamilya sa akong kapikas dinha sa mga Berdida family ni Titing Lupanggo diha sa barangay captain diha sa Barrio Puro og sa Pandayan daghang ko mga kaila diha mga akong mga amiguhan nina sila si Kabong si Katoy mga bangag managsuon og akong mga kaliwat si Dudong Upaw salamat sa inyong pagsuporta amping mo diha tanan na taga Pandayan Masbate sa tulingin si Yu Franco Titing Franco diha sa kiniang Pandayan si Papananding Mamatisi akong ugangan ni Rino ni Yu Samson Yapyana sa tanan na lang ninyo diha tanan taga Pandayan daghang salamat ug may butag kayong tanan sa pagsuporta daghang salamat Alimukoy Tris Buhakak.